Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Mga igsuon, gisaulog sa simbahan karon ang pista sa mga martyrs San Cornelio, Santo Papa ug si San Cipriano, usa ka obispo. Nangamatay ni sila sa mga middle of 3rd century. Unya dako silang natabang aron mapalig-on ang atong ug mapalambo ang atong pagtuo taliwala sa mga paglutos o pagpamatay sa mga emperors ni adtong panahon na sa mga Roman emperors. Sila ang gitawag og mga kauban sa mga fathers of the church, amahan sa atong simbahan. Busa uban kanila padayon tang magampo nga mapalig-on unta ang atong pagtuo nga Katoliko, pagtuong Kristiyano, aron mapalambo nato ang kalinaw ug kahusay sa kalibutan ug andam unta ta nga magpakamatay para nining atong pagtuo sama sa gibuhat sa mga martir. Ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa ilang heroic nga pagpaambit sa ilang mga grasya alang sa kailambuan sa atong simbahan, hatagan untag kalig-on sa ilang pagtuo, kalinaw o kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihatag alang sa imong katawhan si San Cornelio ug si San Cipriano nga mga makugihong magbalantay ug bantugang mga martir, itugot nga pinaagi sa ilang pagampo, malig-on ug magmakanunayon unta kami sa pagtuo ug makatampo kami pag-ayo sa kahiusa sa simbahan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Tinuod ang ingon ug angay dawaton ug tuuhan sa hingpit nga mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Ako ang labing dautan kanila, apan tungod niini gikaluy-an ako sa Dios aron ikapadayag ang hingpit nga pailog ni Kristo Jesus sa iyang pagtratar kanako, ang labing dautan sa mga makasasala, ingon nga panig-ingnan alang sa tanan nga motuo unya kaniya ug makadawat sa kinabuhing dayon. Alang sa hari nga walay katapusan
walay kamatayon, ug dili makita ang bugtong Dios. Kaniya ang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dayka ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Dayka ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Dayga kamong mga sulugoon sa Ginoo. Dayga ang ngalan sa Ginoo. Daykon unta ang ngalan sa Ginoo. Karon ug hangtod sa kahangturan. Dayga ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalub sa adlaw. Daygon unta ang ngalan sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himaya. Dayga ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nga gipalingkod sa trono sa kaytas-an, ug nagadung-aw sa langit ug sa yuta, nga naa sa ubos. Gibayaw niya ang ubos gikan sa abog, gikan sa kalapukan, iyang gialsa ang kabus. Dayga ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas.
Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, ang kahoy nga walay sakit dili mamungag, walay pulos nga bunga, ni ang masakiton nga kahoy mamungag maayong bunga. Ang tagsa-tagsa kat kahoy maila sa iyang bunga, dili ka makapupo og igos gikan sa sampinit, ni ubas gikan sa kadyapa. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mauusab ang iyang isulti. Nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mobuhat sa akong gisugo kaninyo? Ang muduol kanako og mamati sa akong gisulti og motuman niini, ipakita ko kaninyo sa unsa siya mahisama. Sama siya sa tao nga nagtukod og balay, nagkalot siya glaom, o gipahiluna niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa dihang mibaha ang suba o mihasmag niining balaya, wala kini matayog, kay maayo man ang pagkatukod. Apan ang tao nga namati sa akong gisulti og dili motuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa yuta nga wala niya butangig sukaranan. Sa dihang mihasmag niini ang baha, napukan kini dayon og hingpit ang pagkagunob sa maong balay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, si San Pablo mihisgot na siya ang labing makasasala sa tanan. Murag siya labing ngilad nga makasasala. Nya iya sang giangkon nga napakita ang dako kayong gugma o kaluoy ni Kristo sa mga makasasala pinaagi sa iyang kinabuhi. Unsa man ni si San Pablo sa tan-aw ninyo, buutan o buangon? Iya manggiangkon, ako ang labing ngilad nga makasasala. Akong gipamatay ang mga Kristiyanos, akong gipanglutos, akong gibugal-bugalan o gitamay si Kristo. Zaman, buangon siya o buutan? Man mo'y klaro. Kanang tao nga muangkon na siya sad-an o siya dili angayan daygon, nya musulti siya nas publiko, maunay tinuod nga buutan. Pero kanang tao nga magsigig hisgot sa iyang mga nindot nga nabuhat, sa iyang mga nindot nga mga kinaiya, ako sus wa jud koy kontra, ako ginang gipasaylo ang tanan. Maghisgot na gina siya ingon ana kana buangon ang tawhanan. Gilingi ay mong tupad. Naon sa man kabuutan o buangon? Niya motubag gani siya, mo siya buutan ko oy, akana buangon gina siya. Pero mo yung isa, sus buangon yun ko dahil sa tinudanay lang yun, buangon yun ko. Ana, ika, congratulations, buutan dahil ka. Na. Kaya kita ra ba, gitudluan ra batas kalibutan, tabuni ginang bati,
ipakita gyud ang maayo haron ang mga tao dili mulikay nimo. Buangon ka. Parihara na ba og ang nagi mo'y bisita nga mga importante kay balay hala panaguan ng mga bulingon na tabunan o mga nindot nga kurtina ang bati kay bungbong. Limpyuhag dali-dali ang mga CR kay naa ba musod. Unya wa mo'y bisita o wa nang bisita ha. Unsa may inyong giandam dito? Allah, nagkatag lang ana. Katag. Muna mga usab ang kuan, mga usab ang sistemas balay basta naay umaabot nga bisita labi na gyud igpista ros ato kapilya adto ba mukaon ang pari sa inyong balay. Hala gyud pangusab gyud maayos tanan kay moadto ang pari. Ana labaw na gyud ingon adto mukaon ang obispo. Hala gyud pangandam gyud maayo. Unsa na kang moingon anha ra bang Santo Papa? Hala gyud ano ako may napilian oy lang ano Allah yun pangandam yun Santo Papa at snacks bisag lag snacks lang stilan mga usab usa ka buwan yung inusabay parinubit pang balay so na nga na Santo Papa at snacks sa inyo nya mo blessing sa inyong balay unsa man unsa kay inyong bation hawa di ba inyo kung itutukan pero kada adlaw ang atong bisita sa atong balay mao si Kristo. Kada adlaw. Ang gitawag ni San Pablo diri sa unang pagbasa, unsa to iyang gitawag ni Kristo? Gusto iyang giingon? Alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon og dili makita ang bugtong Dios. Maunay atong bisita kada adlaw, dili ra na mo bisita og balay sa imong panimalay, musod pag gina diha sa imong kasing-kasing, sa atong kasing-kasing musod na siya niya magtan-aw-tan-aw na siya unsay sud sa atong kasing-kasing. Unsa man sud sa inyong kasing-kasing, gitan-aw mo na ron ni Jesus. Parian eh. Okay, bawang Ginoo sa akong kasing-kasing nahibaw yung Ginoo. Kamu wagin mo kay baw. Sige lang mo ingon, uy manimba ta kay Padersiano ra ba mo imo misa. Ana. Uy manimba ta uy, mao de Padersiano de magpa-picture ta niya iniguman. Kay sikat kay ning pariya. Mura gyud na inyong nakita, kutob ra gyud diha. Pero ang Ginoo musod sa akong kasing-kasing og mutan-aw. Mingon Ginoo, yaks. Yaks ning parian eh. Makasod pala mo sa akong kasing-kasing. Nya kay bawo mo kung sa akong gibuhat kanang wa ninyo makita. Kining Dios nga dili makita, mao ra sa ni makakita sa dili nato ipakita. Kana bang gilikaya nimo nga dili makita. Pero si Jesus maro kay tanan, iya tang gitudloan kanus aman makita ang dili makita. Kibaw mo. Kanang nasa kong kasing-kasing di man na makita, pero kanusa man na makita ang naas atong kasing-kasing. Matod pa ni Jesus, anha na sa iyang mga pulong o mga buhat. Matod pa diri sa Ebanghelyo. Sama sa kahoy, mailhan ginanimos iyang bunga. Lisod man kayog ang nangka mamungag bayabas. No, magduda na ka, hala, nangka manigdahon pero ang bunga bayabas. Ang kuyaw sa kang bayabas mamunga o lumboy. Unsa man ning biyabasa nga biyabas man unta ang dahon imo namang kutligod ang dahon imong usap-usap. Bayabas gyud pud-apod. Siya ngano man ang iyang bunga lumboy lagi na so la unsa man ni oy. Ana. Lisod sa kayog ang liktor dire maoy libakira kaayo inig adtos gawas. Di ba? May kaidiring mo ingon nga ang pulong sa Ginoo. Unya ang iya ditong pulong pulos yawanon. Di na ka makareconcile. Lisod kaayo ang magsigigwali dire nya inig-abot dito sa unahan. Kusog na kaayong mamintaha sa silingan. No? Kuralo ng mga agianan. Naro ba tayo kural dire ari dapita pero naam sanay agianan noon.
Kusog na kay maningil og utang. Ay, ako di jud ko maningil og utang. Ang akong gipaningil, ang inyo ra yung gipalit. Papalit gyud mo. Lisod sa kay magsigig simba, magsigig paminaw sa waling padersiano, maminaw gid ta kay malingaw ta pero inigingon palit mog slat, mukos mo dayong no. No. Kinahanglan malipayon tang mutambong sa misa, malipayon sa tang mupalit og slat. Sige, lingi ay mo tupad. Ingnab. So ayan ba natog palit karong adlaw? Ingna karon. Ingna. So ayan natog palit. Naam jud kay 100 diha ba? Imposible kayo guwa kay 100 pesos. Kana kamong nanambong dinhi, agawas lang anang gamayng bata. Kamong mga dagko-dagko, naa gyud mo 100 pesos eh. Yang anong di man gyud mo mupalit kada adlaw. Unsa may imong gihuna-huna? Kuan manggod pader para manggunis kuan pader para manggunis kuan. Natintal na ka sa kanindot sa kalibutan. Muna ningon si Kristo, ang maminaw sa akong pulong unya dili magbuhat niini. Mura ra gyud tawo nga nagtukod og balay nga gitungtong lang sa yuta. Paghapak yus mga tentasyon, dali ra kayong mada. Pwede ra gani og kanang anaon, alsahon ba? Kanang bayanihan, alsahon ra yayungan, balhin og laing lugar. Katawa bitaw ko ni akong driver kanis Edgar kay buangon magini sila kuno una mga ulitaw pa ba nya mga to kuno sila baylihan ako lang ni isulti na ba si Edgar bahala na to siya ganang mga to kuno sila baylihan dito sa bukid ba nya barkada sa niya mga buangon sa gyud kayo bisag kung sila ilang buhaton na kabuang nya ana bias bukid ana mga maghimo man og kanang payag ba mong tawag og payag nya kanang payag dili ginaingon kuan kayo kanang ligon mabaw ra ginagkaot kay temporaryo man kay na pasilungan ra man na siya nay payag na arang-arang pagkahimo pero di gyud kayo ligon ang ilang buhaton usay mga hubog sila dayon kuno ingon primero adto sila mag-inom atong payag nga dili ila ikahubog na ingon ato maning balhinon ang payag ila na yung alsahon, tabangan nilang alsa, balhino nila nga to sa laing lugar. Inigbalik na sa tag-iya dito atong lugar siyang umay. Saan man akong payag? Tuwa nagibutang sa laing uma. Ilang alsahon, mga buangon, no? Gaan ra kaing alsahon, kay wa may pundasyon. Pero makakita kag building nga ligon kay haligi, gikaot yun, gisiminto pa, away maghuna-huna nga ato ning alsahon. Ligon man, mausad na kamo, mausad na kita. Dali kitang alsaho siyawa, ibalhin tangad to sa lugar nga dili Diyos nun. Adto dayos imnanan, adto dayon sa sugalan. Para kung anang magpista, magpista og santo. Karon ang pistahanan karon San Lorenzo Ruiz. Daghan maro magpista San Lorenzo Ruiz. Si San Lorenzo Ruiz, martir, sama nila ni San kaning Cipriano og ni kisa ni San Cornelio, mga martir man ni nagpakamatay sa pagtuo. Si San Lorenzo Ruiz ang atong unang patron sa Pilipinas, nagpakamatay sa pagtuo. Nya dayon magpista, magdisko, mag-inom, magsugal, tari. Unsa man na ang pagtuo nimo ni San Lorenzo sa Ginoo nga gisunod diha ni San Lorenzo Ruiz, ang atong pagdebosyon sa kinabuhi nining maong santo gialsa sa yawa padung sa iyang kinabuhi. Si San Lorenzo Ruiz nagpakamatay, si San Cornelio nagpakamatay, si San Cipriano nagpakamatay, si Kristo nagpakamatay aron mahunong ning mga bisyo sa kalibutan, sugal, hubog, kalaway, nga anhas diskuhan, halas sigig yung piyad-piyad, mugbo kayong mga sulog, gakos-gakos, halok-halok anang mga hubog na sad ang babae ug lalaki, laki ug laki gasigi nag lips to lips, babae ug babae gasigi nag kinuutay. Unsa man kinabuhi ng San Lorenzo? Ingka nganong nadaman ni sila nga nagdebosyon manunta ni hastang mga chapel leaders musugot lang sad kay para lang sad pangwarta fundraising manggod ni Father
Grabiha. Ang Ginoo nga naghatag natog pagtulunan nga ibaligya ng tanan o ihatag ang halin sa kabos, magsige pagitag pangitag kwarta sa yawanon nga paagi. Kamong nagsigi sa simba dinhi nga mudagan pagka politisyan, barangay officials, iski ug uban pa, mutubay gid mo anang sigig linibakay, sigig dinautay, sigig hisgot anang mga apan sa imong kaatbang. Grabiha sa nimo no, gibalhin ra ka siyawa mo na ingos Kristo, dali ra kaayo inig hapak sa usa ka baha, mawagtang day ng balaya. Pero ang nagsigig paminaw sa pulong sa Ginoo niya, sigig yung practice bisan pakunugbahaan, dili gyud mo atras. Atong tan-awon og pila na ang nagsigig palit na tog slots, kay mao ni sila ang di gyud mapulan og sunod sa Ginoo. Pero kanang uban palit lag kausa, magyaw-yaw nagmakadungog og atong ingnong slot. Salamat kaayo ha, as of yesterday ang atong halin ni total na og 24,951 ka slots. Patpat. Ang ato ning holy pads for National Retreat for Priests, 3,000 kapari ang expected. Around 3,000 kapari ang moapil ni ining National Retreat for Priests. Nganong mag-retreat man ang mga pari, ang gibutang dinha nga title, Priesthood, a Call to Holiness. Pahinumduman mi nga kinahanglan gid mi mo palawom sa among kinabuhi diyas kabalaan, kay maglisod mig tudlo ninyo, maglisod mig da sa katawhan ngadto padong sa langit kung kami mga mabaw sad kaayog baruganan sa among pagkapari. Mo na mag-retreat inyo ming tabangan dili kanindot no, kay inyo ming tabangan nga maka-retreat mi. Pero kaning retreats pare, mangaon man sad mi, naaman say daghan kaayong mga bayronon para mahitabo ning dako nga gathering, mao nang nag-raise tag kwarta, mga 10 million ang kuwang niya, mao ning namaligya tag slots nga 100,000 ka slots nga tag 100 pesos per slot, nga gitawag natog holy pads or holiness, peace, and divine salvation. So akong challenge ninyo, hilig mangitag challenge no, kaya ang Ginoo mo challenge man sana nato. Sige, akong challenge ninyo na atay 30 slot challenge. 30 slot challenge. Pila man na? 3,000 pesos. So good karon hangtod mahurot ning atong holy pads, kinsa to'y ganahan mo apil sa 30 slot challenge. Pasabot mo palit kog 30 ka slots nga mo total og 3,000 aron mapahinungdan ninyo ang 3,000 kapari nga mag-retreat. Nya automatic ang among mga pag-ampo didto inig abot na sa retreat 3,000 ka mga kasing-kasing og mga presensya ug sa amo sang mga pagmisa kining 3,000 kapari maapil pod mo ani kanunay sa ilang mga misa. Katong mo apil sa 30 slot challenge. Unya pa dir og dili ko kaabot sa 30 slot challenge, katong nga lang ang imo sa 3,000. Di ba? Nya, o tuong wala dili. Di mo to? Sige, palit mo, apil mo ng 30 slot challenge, so good karon. Mao bitaw ning atong misa mga igsoon dinhi sa atong simbahan. Ang atong misa kada adlaw, kada gidna misa, ang tanang aktibong Katoliko, practically ang tanang binunyagan na Katoliko, maapil aning atong misa. Labaw na gyud kun aktibo kay ka, mura kag kanang sanga bas mangga ba nga 40 na gyung daghanang sanga, tua pag yung mga dahon sa ibabaw. Ang nutrients ana di ara ginagikan sa punuan, siging pasang adto. Kinsa tong sanga nga na connected sa punuan, manahon tog maayo, mamunga. Pero katong sanga nga dili ma-connected, malaya.
So unsa may atong one of the connections padong sa simbahan sa ato karong sitwasyon sa kaning ako karong giawhag kining holy pads. Ang atong pagpalit og slots ni konekta ni ining National Retreat for Priests nga mahimong agianan sa kabalaan sa kinabuhi. Ni connect ka ba? Nya dili ka magsigi og connect, maputol ka. Munang wa na sad kay holiness. So kanang mga aktibo sa simbahan, mailagid na sa ilang pinulungan o sa ilang binuhatan. Kana sang mga nagsimba-simba lang, kay magsigilag pahimos sa simbahan, simbalag ting birthday, simbalag ting bunyag, mosimbalag ting take sa board exam, take sa mga exams, mga buangon na. Unsa man na ilang gibuhat, tig pahimulos. Nya inig humana, di gyud muhatag padong adto sa simbahan. Ang mga sanga nga buutan mopabilin sa punuan og muhatag sad sa punuan og bunga og mga dahon. So mao na siya give and take. Mabita na ang sanga mo mawagtang ng iyang dahon nga sana dahon nga guwang iya ginang ilisan og linghod nga dahon kay para man na sa pagpalandong sad sa punuan, para sad ang punuan ba dili kayo mainitan. Ana wade mo kay bawa na. Ako may punuan din tagay ko kalandong kay bugat-bugat biyan ning gisango nato nga 10 million. Tag sa langgod kadahon, tag 1 slot. Nya og ganahan ka mo appeal sa challenge, 30 slots. Ana ha. Sige manindog na ta kadtong mga buutan. Mga igsuon, sa atong makanunayong paghupot sa ebanghelyo, kita gihagit ni Kristo sa pagbansay niini o pagpabunga niini sa atong kinabuhi. Busa masaligon kitang moingon, O Dios among amahan, dungga kami. O Diyos, among amahan, dungga kami. Nga ang simbahan sa kanunay, makit-an nga siguradong puloy-anan, nga natukod ibabaw sa ligong sukaranang bato, magampo kita sa Ginoo. O Diyos, among amahan, dungga kami. Nga dinhi niining makalibog nga kalibutan, ang mga pangulo sa kanasuran, matinud-anong mutubag sa mga panginahanglan, sa ilang mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. O Diyos, among amahan, dungga kami. Nga ang pag-atiman o pagmatuto sa mga kabatanunan, manukad diha sa mga mithi sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. O Diyos, among amahan, dungga kami. Nga ang mga taong na nag-antos sa balatian, sa pangisip ug sa lawas, magpabiling ligon diha sa ligong sukaranang bato sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. O Diyos, among amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Diyos, among amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong magiplano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. O Diyos, among amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. O Diyos, among amahan, dungga kami. Nga ang among mga minahal sa kinabuhi, mga kaparyentihan ug mga kahigalaan nga mitaliwan na, makakaplag o kalinaw o kalipay dito sa langit ng gingharian, magampo kita sa Ginoo. O Diyos, among amahan, dungga kami. Makagagahong o maluluyon nga amahan,
Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy pinaagi sa pangama nila ni San Cornelio ug San Cipriano imong mga martir, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness is spread. We offer fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton na sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa bagay paghimaya sa iyang ngalan, alang sa ato kapuslanan sa tibuok iyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang gihalad sa imong katawhan tungod sa mga kasakit sa imong mga martir, ang nakapalig-on kang San Cornelio ug San Cipriano diha sa ilang pagpasakit, makatabang usab unta kanamo sa pagkamakanunayon diha sa mga pagsalig. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay o matao. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga mga martir si San Cornelio ug San Cipriano sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan,
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay inuman ang
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi niining mga sakramento nga among gikalawat, lig-una kami sa imong espiritu aron makasaksi kami sa kamatuoran sa ebanghelyo tungod sa panig-ingnan sa imong mga martir nga sila si San Cornelio ug si San Cipriano. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nya mahimo ra ning mapadayon basta ang atong kasing-kasing ato yung sudlan sa pagkamasinugtanon sa pulong sa Ginoo. Aron dili tadali nga linglahon sa yawa ug balhinon ang atong kasing-kasing ngadto sa dautan nga mga binuhatan o mga buhat. So salamat sa mga nitabang nato dinhi
Labi na gyud sa pagpamalit og slots, akong usbon ang atong holy pads para sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9. Ning abot na ang atong halin og 24,951 ka slots, anaa pay 75,049 slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan usab ang namalit niini. Salamat kayo. Para sa atong challenge na atay 30 slot challenge para aning holy pads, pasabot mobayad kag 3,000 aron sa pag-signify sa suporta nato sa mga 3,000 ka mga pari nga mag-retreat. Nya unsa may pasalig ana, ma-connected ka sa maong event in a very special way. Unya ma-connected pagyud ta, maapil tang tanan sa mga pangaliya o matag higayon nga magsaulog sa Eucharistia kining 3,000 ka mga pari nga moapil. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.